Gihulagway ang mga kabataan gadaling nalang bigit sa krimen o gaduol sa tentasyon. Mao nga samtang nagdako sila kinahanglan ning saktong paggiya o pagmonitor sa ilang mga lihok aron malikay sa krimen. Si Chona Carion sa iyang RTV Presents. Ang mga kabataan usa sa sagad mabiktima sa krimen, gumikan sa kalinghod sa ilang pangisip ug wa pa kaayoy kasinatian sa kinabuhi. Ug samtang mga bata pa, angay lang nga tudluan sila unsaon pagdepensa ang ilang mga kaugalingon o bakaha ang paglikay sa krimen. Isip tipik sa kampanya Bato Kriminalidad, ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue milibot sa nagkalain-laing tunghaan sa syudad. Tumong nila ang pag-edukar ug pagpahibaw sa mga tinunan kalabot sa mga krimen nga nahitabo sa katilingban. Lakip na niini ang pagpangabuso sa kabataan ug ang paglikay nga mabiktima sa tulis, kidnapping ug uban pa. Nang apod-apod og mga flyers ang kapulisan ngadto sa mga tinunan aron magsilbi nilang giya kung unsay angay nilang buhaton kung dunay dili maayong mahitabo. Paglakaw mo in back or in bodies, kanang kung pareho mo gagian padong pauli, pareho mo padong asa mo sakay, pagkuyog mo, kaya kung makuha ang usa na pa yung kasulti, di ba? Usa sa gitutukan maong labing init nga isyu karon ang illegal drugs. Ang kapulisan mipaila sa nagkalain-laing klase sa illegal drugs ug ang daotang epekto kung mogamit kaniini. Ilang gimaymayan ang mga kabataan nga mulikay sa ginadiling drogas kay wa gyoy ayo kung maghumon kaniini. Means to say, we have to serve you and protect you. Gihangop sa kadagkuan sa Subang Dako Elementary School ang pagbisita sa kapulisan sa ilang tunghaan. Ang pagtudlo sa mga tinunan unsaon nga dili malambigit sa krimen ug ang paglikay sa ginadiling drogas dako og ikatabang sa mga magtutudlo nga magiyahan ang mga estudyante sa tarong nga dan. Dapat ko ma-alert o dapat alert ko ko ako sa mga nahitabo sa akong paligid. Kung na-crime nga umabot niya, ma-appeal ko na maka-defend sa self. Gani napatiyagan sa mga estudyante o mga magtutudlo nga luwas sila sa pagbisita sa kapulisan. Ilabi na nga karong panahona, kanunay kitang makadungog o makakita sa mahitabong krimen. Unsa ang angay buhaton nila kung naa sila yung problema kay daw sila asa sila pa doon nakahatag ng information unsa gyud ang trabaho sa pulis. Unsa gyud ang mga pulis para nila. Plano sa kapulisan nga bisitahon dili lang ang mga tinunan sa elementarya kun dili lakip na ang mga high school students. Atuan ang gipahigayon kay para nang gyud ang ato mga estudyante nga malikay sila sa mga pagpangabuso or kung ano sa pod awareness na sad pod safety tips para sa ilaha nga dili sila mamahimong biktima sa mga nagkalain-lain nga krimen. Ang pagkahitabo sa krimen, way gipiling lugar o oras, maong angay lang nga alerto kita sa kanunay. Pahinumdum sa mga ginikanan, kanunay monitoron ang ilang mga anak aron dili sila mahitumpawak sa kaalautan. Ako si Chona Carion ug kini ang akong short dokyo.